adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Nika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I love you so. Sige na, Nick. Sugta na taon ko. Di ka maluin ako. Cole, Pila ko kaadlaw nga nang uyab mo. Saman, wapid ka makadesign. mao gani. Pila ka adlaw pa lang. Pero atat na kay ka. Kung dili ka makapaabot. Ganang papaabuton pa mo ko nimo kung sa katapusan, imo ramday kong sugton. Di ba? Cole. Sakto mo sad siya, Besh. Ha? Sakto siya. Kung imo rin di siyang sugton, nga nang imo pa magyong pantusod. Sa tinuod lang, Besh. Ganahan man gyud ko niya. Pero ambot ba? Muram kong mahadlok nga mo commit niya. Nga naman? Wa sa ko may pawag nga ano. Wa ko makasabot sa kong gibati, Beshi. Sugta para mahibawaan nimo. Ha? Doon ka, Nika. Imo na kong gisugot. Yes, Cole. Kita na. I love you. Huy, paghilom ko. Huy, makasapata din sa opisina. Huy, paghilom pa. Ay, sorry. I love you lang ga. Langga? Oo. Muna itawag na ko nimo. Langka. Cute. I love you to Langga. Kaon og daghan ha. Eh, di ko ganahan niya magutman ka langga. Thank you, Langga. Ako gihatag nimo ang tanan akong pagpangga langga. Ngun anak ti ka ka-love o kapinangga. Imuon ti kang princess. Oh, Langga? Ngano ka? Ha? Kuan. Nga. Oh, Si Wayne na ba? Anong itong kauban din eh? Bigo, kung giso. ha? Nila nakaingon man ka? Naliman ka? Ako na, nanguyab ko anak niya. Pero wak mo sugot ako kay di pa ko na siya andam. Ano ba naman? Naino sa nilang laki ang kauban-uban. Huy. Hinaya ko na ng tingog ni mo. Huh? Madunggan gani ka na. Wala na. May na may baw siya kung unsa siya kabigaon. Oh, Cole! Kalain ko gisinultihan niya. Mao gani. Gilainan ko na minaw eh. Basin og nasakitan siya nga wa siya sugta. Mura man hinuon siya napay feeling sa tumbayhan na ngayon anak man siya makadag storya. Ako na lang siyang panid-anday. Kaysa tinuod lang. Wa gyud ko makauyon ini. Dainika. Paita ba yan eh? Oh. Ano problema ni mo Langga? Sapod ko mama eh. Dugay mo padag kwarta. Basin og busy pa. Ay, maubit na lang yung rason nila pero mi. Busy, sige lang busy. Langga, pasagti na lang, good. Pura mo yun Abutan na lang. Laing gilang ga. Good. Ano Ano man? mo sila guwi pakin ako ba nga ilang anak? Ug nag-inusara bigong anak nila. Sa tinuod lang Langga, no? Dili man sa kaangay mo reklamo ba? Dako na gud ka. Pila na edad ni mo? Dili na unta kaangay manghayo sa imong ginikanan. Kinahanglan nga makat-on ka nga ikaw na lang mubuhi sa imong kaugalingon. Kung sa'yo gusto nimong ipanahon ako. Nga inutil ko? Kaya di na ko kayang buhion ang akong kaugalingon? Mo ba? Ha? Wa mo ko'y gisulti nga ingon, ana, pero... Ano pang limod, God? Di ko bugo eh. Klaro kayo mong buti pasabot. Cool.
ang iyon nga ng klase sa pagkalalaki, no? Wa gyud ay ayo. Maulagi pa. Kung makahimo siya og istorya og bati bahin sa laing babae, posible sad ka mag-istorya siya og bati bahin nimo. Kung wa na niya ka siya kinabuhi. Sa tinuod lang pa, no? Murabi akong nagmahay nga ako pa siyang gisukot. Unya, kung sa may plano nimo, Ako siyang buwagan. Nika. Unsa? Unsa ko daw makigbuwag mo ka na ako, ha? Gusto magibuhat ako? Gusto lang una ko mag-focus akong kaugalingon, Cole. Ano naman? Nagsamok pa di ko nimo? Ha? Uwa man, pero... Kuan, mabisi naman po niya ako, good. Busy. Kaya nga naman. Kay malarga ko sa laing nasod. O gato na ko mo trabaho. Oh, Sorry, Cole. Pero buwag na ta. Nika, dito sa... Palitan sa daini. Pwede ba ginihinay lang? Dili ka maka-move on ako kung nato hinahinayon. Mas maayo nang dili na kita makakita sa usag-usa. Ay da, pasagdi siya, uy. Ay, pagsigihon ako na ako sa ikasulti niya. Pero nahadlok ko dayo, uy. Basin og iya kong dauton sa lain ba? Kita nga nahibaw sa tinuod, why problema. Pero unsaon na lang kung mahibaw ani nga na makakra ka? Nga wagi kay plano mo larga. Mangita na ko grason, ana. Mamahala na lang gid ko. Ang importante nga magkabuwag ni gid mi. Nick, tinur nga buwag mo ni Cole? Nahibaw lagi ka. Sa di ko mahibaw nga, nanabi man siya sa mga tao nga, gibuwagan ko kaniya. Kay, di niya kaya imong putasan. Toxic na ko kayo inyong relasyon. Unsa? Baga ako dig naong. Pero, ay kabla ka. Ako, o kumutuan na. Kaya nahibaw ko nga, dili kayo ni anak. Nahibaw ko nga, tarong ka pagkababae ni ka. Salamat, Ron, ha? Pero ang uban kay, lahat kayo ang pagtanaw ni mo eh. Gidaot kinig bayo. Gidaot yung maayos lang tao. Wa ko'y labot, anak nila. Pero, sige lang. Sige lang. Kung kinahanglan kang istorya, yara ko ha. Anak ko napig ni Monica. Salamat, Ron. Salamat kayo sa pag-uban ako karon, ha? Ikaw pa, nga, lakasikan ako. O sa tinood lang, Nick. Nalang ko hilang tuyo ni mo. Unsa man, ha? Dito nanti ka, ha? Pwede ka may mong girlfriend? Yes, Ron. Dili na sa tika langay lang ngayon. Kinakita gid ako imong sincerity. Og, nakita og na-feel na ako nga pinangga gid ko nimo. Thank you, Nick. I love you. I love you too. Ikaw! Cole! Maode eh? Ha? Maode nakigbuwag ka? Kaya niigat pag kang ron! Cole, mahimo ba? Ni atas opisina? Bago'y labo bisag asa ba ta? Tuman, nabalaka kang madunggan ta din ha? Nginahibaw mo silang bigaon ka? Col, ano sa ba? Ay, kung kinasi ni kami, puno ka mabay butasan, uy. Ay paghilabot ha? O kung mo kami hinabot, ha? Akong uyap ay mong ipakawawan. Di na ko madawat nga iya nagkibuhat ako! Isumbong tapos atong manager! Ha? Tanaw tag unsay buhaton nila ninyo kung makadungog sila og storya bahay ninyo! O sige,
Bota! Total, andan mo kay kawat mo ito istorya. O kung may tamo magaling, ano? Kaming duha mismo din ka. May muuna ang trabaho din. Magpalayo mi din. Ron, unsa po may pasabot? Magpalayo ta niya. Kung okay na mo. Bahala na mawala akong trabaho. Basta di ko masugot, kanay magpasakit o malaot mo. Sige, Ron. Mauban ko ni mo bisag asa. Basta kauban ka. Nick, okay ka rin sa tuong puyan? Bisag asa pa tapuyo, Ron. Way problema na ako. Basta naalangit ka. Salamat tayo, Ron, ha? Mahal kita ka. Huwag ang pigang kita ka. Hindi ko gusto mawakan ako. Boy, I love you so, and I will never let Gidimalas man tuod ko kay nakauyab ko ni Cole. Pero swerte sad kaayo ko. Kinapulihan ni og grabe kabuutan, mapinanggaon, og mahal kaayo ko nga si Ron. Nagpalayo ning duha, og malinawon kaayo ang among pagpuyo. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Bakit ang mga higalan kaagi ni Nika nga taga-Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga yung kipangayo awit karikulan. I love you so. Boy, I love you so.